Tulo ka managlahing insidente sa sunog ang ni-ulbo sa Cebu City ug Lapu-Lapu City niadtong weekend. Si Luan Mirundina sa report. Bisan pa man sa nasinating pag-uwan-uwan niadtong Sabado, niulbo ang sunog sa usa ka compound sa Green Village, Barangay Guadalupe, pasado alas 4 sa hapon. Sa video, makita pa nga nagdilaab ang kayo nga paspas nga nilamoy sa mga panimay sa naasoing compound. Matod sa video uploader, nga di masukod ang ilang kakulba nga gibati, ilabi na nga hapit na maapil ang ilang balay sa nasunog. Matod sa usa sa mga nasunugan nga nagpa-renovate sa ilang balay, kalit lang nga ni-trip off ang ilang suga. Busa gisusi nila ang ilang breaker. Pag-trip, ang kanang diri nga side na inigawas ng bragbaga. So nidagan ko diri, tuyo ko sa among kusina. Pagsaka daw, hagdan man eh. Pagsaka na mo diha, kayo na may nigawas. Kaya pag kuha sa kayo, try na mo save. Kaniyo. Daghan man eh, sinawad la sa uwan. Akong iagaw diri, o mga panday, tabang. Miabot sa tulo ka balay ang hingpit nga naugdaw samtang usa ang partially damaged. Mikabat sa 375,000 pesos ang danyo sa sunog. Usa sa gisusi sa Cebu City Fire Station nga posibleng hinungdan sa sunog, ang gikatahong nagwelding sa usa sa mga panimay sulod sa compound. Usa na sa gi-consider no sa ato ang mga investigador pero para dugang mga mga testimonies o uban pa nga mga dunay possible witnesses nga makahatag og kadinawan. Pagka Domingo sa alas 4 sa kadlawon, gilamoy usab sa kayo ang usa sa mga stalls sa nabantog nga lugawan sa Lapu-Lapu City Public Market sa Barangay Poblasyon. Sa video nga kuha sa usa ka netizen, makita nga naukay ang mga tawo sa merkado publiko tungod sa kadako sa kayo. Matod ni FO3 Jopet Ubenya, kuryente ang gisubay nilang posibleng hinungdan sa sunog nga nagbilin og 72,000 pesos nga danyos. Matod pa sa namin yung mga witness pod nga sa wala pa ang sunog, gapitik-pitik na sa may atok. Samtang duha ang naangol sa sunog nga niulbo sa usa ka panimay sa usa ka subdivision sa sitio Suba Panas, Barangay Basak, Lapu-Lapu City. Nahiagom og paso ang bana samtang nasamad ang tiil sa asawa sa pagdali-dali nilang mapaong ang kayo nga didto nagsugod sa usa sa mga kwarto sa ikaduhang andana sa ilang panimay pasado alauna kagahapon. Matod ni FO1 Vincent Ray Reyes, posibleng ang wa na unplug nga charger sa cellphone o baka aircon ang posibleng hinungdan sa sunog. Amo pang kuan og statement ang iyang anak o naba siya nahabilin nga nag-charge siya basin wala niya naibot or ang aircon wala by maintenance. Amo pa nang i-interview sa tag-iya. Uban ni Godfrey Rilien og Marlon Melgazo, Luan Mirundina, Balitang Bisdak.